Hallelujah. God is good. And all the time. Atong palangpangan atong buhi sa Dios. Hallelujah. Salamat kay Mitchell. I am so blessed, no? Sa mga sahalan, participation ng inyong ibuhat na yatag mo halang awit diya sa Ginoo, mga bata nun, mga youngsters, ang Ginoo mga panalangin, no? Kanyang tanan, kanatong tanan. Ang Ginoo mga iksong nagpabilin na maayo sa ato ang mga kinabuhi. Amen? Yes. So, atong i-tune in, i-tune on ang atong una-una sa mga butang at ito sa langit, no? Sa mga butang espirituan nun. Ang atong mga kasing-kasing mga iksong atong i-fix diyan sa presensya sa Espiritu sa Diyos. Amen? Praise God. So, praise God na ang pulong sa Ginoo mga iksong ma-install sa itong una-una, mag-register sa itong mga kasing-kasing na kiniginok mga iksong makahatag o daghan ng mga gamot. So, sa itong pagtuo na magpabiling na strong and firm, no? Ang atong pagtuo pagsalig niya sa Ginoo hangtod na sa iyong pagbalik. So, our topics this morning mga iksong nag-uloan kinig working for God. Praise God. Or work for God. Everybody say, working for God. Working for God. Praise God. So, mauni mga iksoon, ito ang topic. Let us open our Bible in the book of Colossians chapter 3, verse 23. Nag-ingon rin mga iksoon, and whatsoever you do, bisag unsay inyong buhaton, do it heartily. Buhata ka na kinasing-kasing as to the Lord. Alang sa Ginoo, anak ang tuman. O dili alang sa tao. Magsaliay, ubus atong buhaton, atong buhaton mga iksoon, hallelujah, ang tanan na pinaagi sa kanang kinasing-kasing na pagbuhat. Do it heartily, alang sa Ginoo, o dili alang sa tao. So, we are not pleasing man or men, but we are pleasing God. Amen? Ang atong gipahimutan, hallelujah, dili ang tao, kundi dili ang atong buhi nga Dios. Kanya kining atong gibuhat gamay ug dako, kining tanang mga isog alang para sa Ginoo. Dili para sa tao, kundi dili para sa Ginoo. So sa verse 24 mga isog says, knowing that of the Lord, ye shall receive the reward of the inheritance. Amen? Praise God. For ye serve the Lord Christ. Hallelujah. Sa ingon din mga iksoon, praise God, inyong may baluan or nasayran, yan nga magkapadayon nga magkahatag o niya o ganti mga iksoon na kita kung magkapadayon niya sa pagpangalakad sa Ginoo na atong nasayran o may baluan mga iksoon na kining atong pagpangamudlay niya sa pagpangalakad, praise God, atong mga pagsakripisyo niya sa pagpangalakad sa Ginoo mga iksoon, hindi mo labay kawang. Praise God, muabot ang panahon mga iksoon nga magadawat ang ganti, magadawat ang balos. Praise God, ingon nga atong panulundon tungod kay kita nangalagad sa ato ang Ginoong Hesus Kristo. Amen? So, kinindi nga itong pagpangalagad since from the very start mga iksoon nga nidawat ang bautismo up to this far. Praise God, ughanto nas magbalik sa Ginoong iksoon, dili ni mula ba yung kawa? Amen? Praise God. Praise God. Hallelujah. Kung dili mga iksoon, doon na tayo ganti, na ibalos. Hallelujah. Nga magadawat ka sa mga kanang ito, inheritance. Panulong doon na ito, gikan sa itong langitong na amahan. Praise God. Nga mawag isa sa itong langitong na amahan, dito kang Abraham, dito kang Isaac. Praise God. Hallelujah. O dito kang Jacob, o kanaton tanan ng mga Kristiyano, mga believers, na karon nagapadayon na sa pagpangalagad sa Ginoo kay Jesus, hangtod na sa iyahang pagbalik. So, dili, mula ba yung kawang? All of this will not be in vain. No, dili, di mula ba yung kawang? Pinunuan, madawat unya nato ang ganti, ang balos. Praise God, ang mga butang na panulundon na ato niyang maangkon tungod sa ato ang pagpangalagad, na kita nagaalagad sa ato ang Ginoo Hesus Kristo. Kunang never na atong kalimtan na kaisoon na atong ibutang sa atong una-una sa atong kasing-kasing. Praise God, na kilintan na dunay balos, dunay ganti, dunay reward. Hallelujah. Praise God, na ato niyang maangkon ingon atong panundon. Hallelujah.
diya sa Ginoo. Praise God. Ato palakpakan ako buhay nga Dios. Isaiah chapter 66 verse 1. Nag-ingon na rin mga isoon, maokini ang giingon sa Ginoo. Praise God. This is what the Lord says. The heaven is my throne. Ang langit may akong trono, and the earth is my footstool. O ang yuta or kalibutan, maoy ako ang tumbanan. Where is the house that you built unto me? Asa man ang balay? Unsa klaseng balay nga inyong gigama? Alam ka na ko. Praise God. And where is the place of my rest? O asa tapita ako mo pangulay? Praise God. Muna'y pangutana sa Ginoo. Praise God. Asa man ang balay nga inyong gigama? Alam ka na ko. O unsang klaseha na dapit nga maoy dapit nga di ako mo pangulay? Praise God. Ang kasabot aning balay mga iksuon, dili ni literal or physical na balay, material na balay, kundi ni nagpasabot ni sa atong lawas. As we know mga iksuon, ang atong mga lawas mauni ang templo sa Dios. Unang nag-ingon dito mga iksuon ang Ginoo. Praise God. Wala pa ka mamasayon ng atong lawas templo sa Dios. Unang ingon ni Apostol Pablo, wa pa mo masayod yung atong lawas mong templo sa Dios. O ang Espiritu sa Dios, the Spirit of God lives in you. Kung sarihay, ang Espiritu sa Dios nagpuyo sa sunod ni mo, nako, kanatong tanan ng mga Christian, kanatong tanan ng mga believers. Hallelujah. Praise God. Ang atong buhi na Dios makasulod siya, makapuyo siya sa atong lawas, sa atong kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Kung siya mga isuon, praise God. Hallelujah. May mugsok diya sa pagka-espiritu. No? Pinaagi sa espiritu. Praise God. Kaya kung dili pinaagi sa espiritu, spirit means pneuma, sama sa hangin. Hallelujah. Kung dili ipaagi sa espiritu mga isuon, dili makasulod o dunay physical being ang maong Dios or kanang material being, hindi siya makasulod. Pero through the Holy Spirit, kay ang Espiritu, praise God, napasabot o pneuma, meaning sama sa hangin or air, praise God, na ang hangin mga iksuon is, unsa man ang hangin? Untangible, hindi mahikap, but you can feel it. Amen? Hindi mo mahikap ang hangin, pero mabati ni mo na hangin, huwi pa ang imong panit. Na-electric pa, na-feel din mo na na-ay hangin. Praise God. And it is invisible. Hindi makita. Praise God. Pero maka-conclude ka na tinuod na doon ay hangin na nag-exist. Kay wala pa yung hangin, doon kayo naman namamatay. Amen? Mauni ang libreng oxygen na gihatag sa Ginoo. Huwag pa yung hangin, mga isog ka lang mga dahon, mga sanga sa kahoy. Dili na mo swing. Dili na mo uyog-uyog. No? Praise God. Muna ato makita na naing mga dahon na ni-swing, nilihok, mga sanga nilihok, na nung nilihok na, tungkol kay dunay, hangin. So, yung muna na po ng Diyos mga iksuon, hallelujah, Juan 4:24, God is Spirit, and those who worship Him must worship in the Spirit and in truth. Na ang Diyos, Espiritu, meaning sama sa hangin, hindi makita. Praise God. Pero tinuod nga naa siya, nag-exist siya, dili na to siya makita kung nag-iyon sa Lucas last chapter na nag-iyon dito mga iksuon, nag-iyon ang Ginoo, mabulahan ka to na nagpanoo, bisan wala makakita ka na ko. Amen? Praise God. Wala siya ngayon, mabulahan ka to na nagpanoo, tungkol kayo nakakita na ko. Praise God. Wala kayo nakakita sa Ginoo, makita na niya na to siya, nahuog-nahuog dito niya siya trono sa langit. Praise God. Puhon, ugto na ka dito. Amen? Praise God, masuntong na ito ang katahong sa himaya sa Ginoo dito sa trono. Hallelujah. So mauna ang mga isoon nga bulahan ka itong na nagpanoo, bisan wala makakita ka niya. Munang nangutangad rin ang Ginoo nga unsang klase nga balay ang inyong gigamaalan ka na ko. So, ato na pong tanaw na itong pagalingon kung unsang klase ta nga alagad sa Ginoo. Balay means kita, ang atong lawas. Kumusta man itong lawas, wabalin ng gapo sa mga bisyo o kahilayan, wabalin ma-influensyan sa kalibutan, wabalin ma-gapo sa mga bahandi o material ng mga butang, o napuno sa galbo ang imong kinabuhi.
Muna nangutana ang Ginoo og unsang klase nga balay ang imong gigama alang sa Ginoo. Muna kita lang may makatulog anak mga Ison, kaya kita lang may nasayon. Nagdalagala sa itong magalingong mga Ison, only ikaw ang Ginoo mo ay nasayon ni Ana. Unya, I welcome. Inig mga tubang unya na po sa umanan sa Ginoo, mangita tag account, mangita tag husay, og unsang klase ta nga balay ang atong gigama alang sa Ginoo. Amen. Atong palakpakan si Jesus. Same as Acts chapter 7 verse 49 mauro na ang same verse. Hallelujah. Kanya nagingon rin ngayon, so what is the kingdom of God? Explain. Kung sa ipasabot ining ginharian sa Dios, sumala sa pagtasabot. Praise God. Ang uban mga Ison, praise God, the kingdom of God, ang uban ilang i-explain or kalang i- interpret nila na ang Ison nagpasabot na mao ang atong lawas na mao ang templo sa Dios. Which is correct. Diba? Kaya mamunay na as Bible. Dahil yung ikadua, ang uban ng mga Bible scholars or preachers matutpag nila mga Ison, the church or the house of God or the kingdom of God, praise God, kining the church and the house of God, mao kini ang gingharian sa Dios. Mamunay uban ng explanation, insakto gihapon, kaya biblikal mo po na. Praise God. Number three, ang uban ng mga preachers, mga Bible scholars, ninong sila nga, the kingdom of God is as a spiritual kingdom. So, kining gingharian sa langit, espirituhanon nga gingharian, lahi sa gingharian nga niya sa kalibutan, material or physical, sama sa lain ng mga nasod, ang itawag nila dito sila ha, kanang ilang president dito, ilang prime minister, itawag lang king. Sa ato ang padre, president, sa uban, prime minister. Praise God. Ma ang mga nasod na doon ay presidente o prime minister, ang uban king, napasabot mo na o gingharian. Amen? Pero kining atong gingharian, mga Ison, gingharian ng langit doon, gikan sa langit, praise God, hallelujah, na iyaha sa Ginoo, na dili gingharian, na dili sa kalibutan, na mao ang mga pag-gobyerno sa mga nasod sa kalibutan. So lahi ang gingharian na iyaha sa Ginoo, praise God, kaya usa ka langit doon, espirituhan ng gingharian, gikan sa langit. So, lain po niya nga overview or explanation kabahin sa kingdom, pero makaingyapon tanga, insakto gyapon kay biblical na ang pagkasorte. Amen? Praise God. Kunya, ang giingon rin mga Ison, ikaw pat mga Ison, nag-iingon nga the kingdom of God is material or physical kingdom or literal. Unay ubang nga nagtudlo ng gingharian sa Dios, material, physical, or literal, sama ng atong natungong ron, na naanay nagpatungto nga siya mao ang Ginoo, nagpatungto nga siya mao ang Kristo, kunya, matod pa nila, natungkod na nila, dugay ra, wala ta makabantay, natungkod na kuno nila, ilahang gingharian na mao ang gingharian sa Dios. Diba? Na inadungog anak na naanang ilang kingdom, kingdom puno sa Ginoo, natungkod na nila, di na sila magulat mas kingdom na umabot, na sumala sa giingon sa The Book of Revelation. Praise God, muna ang uban niyo ito adito, kung asa pa ng dapita, na natungkod na nila, kanang gingharian ng mga Ison, pero sayot na mga Ison, kaya ang Bible nag-ingon, hallelujah, nga muabot ang gingharian sa Ginoo mga Ison, hallelujah, the kingdom of God, gagikan sa langit mga Ison, praise God, nag-ingon na rin mga Ison, hallelujah, the kingdom of God is the new heaven and the new earth. Praise God, then the holy city. Kung sa liyang gingharian sa Dios, maabot ang bagong langit o bagong yuta. No? Praise God, the holy city, ang sagrado o balaan ng syudad, magitawag ang bagong Jerusalem, na manawag po niya, gikan sa langit. No, gikan sa langit, manawag po niya, kay kinindaan na kalimutan o kinindaan na pangamag, magitawag na itong langit, kini siya mahanaw. Praise God. Sa liyang makakita sila sa mong, praise God, sa mong naglingkod sa trono, na manaog po niya gikan sa langit, sa liyang makakita ning panganod, na ang panganod na ang langit o kining yuta nga material, yuta nga literal, na niya sa kalimutan, sa liyang makakita ning sa mga Ison, bisan pa ang dagat, mahadlok ni manalaga ni mangagiyo ni, o sila mahanaw, o di na gayon, ni mo ikita pa, o niya maabot ang bagong langit, ang bagong yuta, praise God, ang balaang syudad, ang baong Jerusalem. Praise God. Gikan sa langit, gikan sa Ginoo, manaog po niya mga Ison. Praise God. Mauna ang kingdom na atong
gihulat. Praise God. Sa lain nga explanation mahitungod sa kingdom or overview mahitungod sa kingdom. So, dili na mga kingdom, mga kingharian ng itaw, kingharian sa Diyos, ganian na, nag-exist na, natungkol na niya, ginama pinagi sa kamot sa tao, gigama pinagi sa makinarya, gigama pinagi sa mga siminto, o mga building materials, dili inong anak, kaya ang kingharian nga muabot, mga isong nagikan sa langit, dili hinimos material ng mga materialis, kung dili pinagi sa gahong sa Ginoo. Amen? Muna'y atong ipaabot, hallelujah, praise God, nga ingon anak nga klase nga gingharian. Praise God. Kunya nag-iyon doon ng Isoon sa number 6, the kingdom of God is one of the key elements. Ang gingharian sa Diyos, lahipot na overview or explanation na ito sa gingharian sa Diyos, na ang gingharian sa Diyos sama sa Yahweh. No? Mga elemento na ito sa Yahweh of the teachings of Jesus in the New Testament. Muna kini siya mga isang tahikot na interpretation or overview sa mga preachers and Bible scholars may tungkol sa gingharian sa Diyos. Praise God. Nga matod pa niya nila ang gingharian sa Diyos sama sa usa kay Yahweh or Yahweh na mga elemento. Praise God. May tungkol sa mga doctrines and teachings, mga pagtulo na ni Kristo na anaa sa balaan na sulatan. Muna overview po niya siya mga isang nalikot ama kayo sa iyo. Praise God, hallelujah, insakto gihapon. Praise God, kay diya sa gingharian sa Diyos, hallelujah, naadya ang mga katawan sa Diyos, o niya ang mga katawan sa Diyos na nasa sulod niya, ilang gigilang, hallelujah, na atong Ginoong Hesus Kristo mao ang King of Kings and Lord of Lords. Amen? Praise God, kung imong giila na si Kristo, King of Kings and Lord of Lords, meaning, hallelujah, meaning mga isoon, praise God, imong gi-embrace, imong gi-dawat, praise God, ang mga teachings and doctrines na naa sa sulod sa gingharian. Amen? Praise God. Muna nag-iyon ang mga apostolis, si Apostol Pablo nag-iyon, praise God, even we or an angel from heaven should preach to you a gospel that is different from the one that we preach to you, he will be condemned to you. Amen? Praise God. Muna diya sa gingharian na ay balaon niya, na ay mga teachings and doctrines, muna'y atong dalaton. Praise God. Hallelujah. Kaya muna'y makatabang na itong ngayon na wala ka sa sayo na pagtundo. O sigurado, hallelujah, ang ato ang kaluwasan tungkol kay ang atong gilawat na pagtulunan man na base sa New Testament na mao ang pagtulunan ni Kristo na iyang bibilin diya sa mga apostolis. Amen? Atong palagpakan si Jesus. Praise God. Kami ng mga ikson, the kingdom of God, also called kingdom of heaven. No? Kining gingharian sa Diyos, itawag po siya gingharian sa langit. Matod pa sa Christianity ng mga pagtudlo, the spiritual realm. So, ipasabot ang the spiritual realm. Nagpasabot ni si Espirituhanong na gingharian. Amen? So, sakto. Sakto to na eh, teachings today, overview today, na ang gingharian sa Diyos, usa ka espirituhanon nga gingharian kay kinigikan man sa Dios or gikan sa langit. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Amen. Praise God. So mao na mga igsoon. Praise God. Nga na spiritual realm which is the spiritual kingdom or gingharian nga gikan sa langit nga gikan sa Dios. Praise God. Over which God reigns as a king. Nga diya siya gingharian ang maghari diya. Mga igsoon, mao nga to ang Ginoong Jesucristo or the fulfillment of on earth, no? Of God's will. Hallelujah. Kung sabi pasabot ani mga igsoon, praise God, nga mao ang kinikatumanan. Praise God. Adini sa kalibutan. Sumala sa kabubuton sa Dios, kining pag-abot unya sa kingdom sa Ginoo, base praise God atong akong gisukan gaganiha mga igsoon. Na nag-ingon dito mga ikson na moabot ang bagong langit o bagong yuta, the holy city, the new Jerusalem, na manaog po niya ikan sa langit o ikan sa Diyos. Praise God. At ang palapakan na ito po ay kayo. Kapatid mga ikson, doon ay pag-ampo na nag-ingon na amahan na mo nga naas sa mga langit. Praise God. So asa din ato ang langit ng amahan? Naas sa langit. Praise God.
Kanya sa Lucas 12:32, nag-ingon dito mga igsoon, bulahan ka mong gamay nga grupo, gamay nga panon, little flock. Kung nandun ay mga tagwali sa mga Bible scholars, mga preachers na sumala sa ilahang pagtimbang-timbang o kining pagtuon or observation and opinion, gamay lang yun ang malangit, majority ko ng mga impyerno. Pero dagang musupang anak, kaya dili sila gusto nga ganong ingon anak o sulti nga gamay ra ng malangit. Naman na sa Biblia. Praise God. Anas, Matthew chapter 7, pasahon ni Udia, praise God, nadaghan ang nagsubay sa lapad na dalag. Kung saan yung lapad na dalag, mga religion na pasabotas, mga sikta, religion na lapad na dalag na nagpasabot na walay mga disiplina ng mga membro niya. Praise God. Wala nila ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Muna yung nagpasabot na lapad na ipagustuhan na sila kung sa ilang buhaton niya. Pero sa, kung ingon lang pala yung basa mga iksong, nag-ingon niya, apang juta yung nagsumay sa sipit na lalang. Kung sa ipasabot ang sipit, nagpasabot na ang instinto ang pagtulog na sa Ginoo. Daghang bawal. Bawal ang mga buhat o ang mga butang na dili makalipay. Diyas pananaw sa Ginoo. Amen. Bawal ang mga buhat, ang mga butang na gibawal sa Ginoo na makapainterno sa inyong kalang. Manandang kang bawal. Pero misulod ka sa maong dalang, misulod ka sa kadalang na lapad, sikta o religion na lapad na walay mga pagdisiplina, walay mga bawal ang himo bisan sa mga butang o mga buhat na supak sa butos Ginoo. Praise God. Nagpasabot ng lapad, gadalan o ka na makapainterno sa ato ang mga kalag. Amen? Praise God. So, nag-ingon rin, gamay lamang, jutay lamang ang nakatuntun sa sipit na dalan o kinipaingon sa kaluwasan. Meaning sa langit, sa kinabuhi, nga walay katapusan. Apan sa lapad na dalan, daghan ang nanagsubay na ini, nagdasok ang mga tao, nagpungsisok ang mga tao. Praise God. Hallelujah. Apan sa tuwi na ini mga isuon, mao ang kalaglagan sa ilahang mga kalag, which means mga interno sila. Amen? Munang ayaw kaluya, ayaw ka discourage ka nung gamay mata kay biblical man ta. Amen? Praise God. Kita may katumanan ang mga surat, kris pala kasulatan na outnumber ta, minority ta, gamay mata, wala ta maapil sa laghan. Di man ay pariyan eleksyon na o kinsay daghan, mao yung muna o. Amen? Amen? Praise God, mas daghang tao ang yawa. Praise God, kay kining kalibutan, mga iksoon, ang mga butang sa kalibutan, bahan sa kalibutan, o usay tiyas, mga kalibutan nga makahatag o kasadya sa mga tao, kalibay sa mga tao, giang mo ni Satanas. Maulang si Satanas, imagine. Dili siya nagbuhat sa kalibutan, langit o kalibutan, ang kita ng mga butang sa kalibutan. Pagkadato sa kalibutan, o kung sa iniya sa kalibutan. Kung sa may iniya sa kalibutan. Praise God. Kung sa iniya sa kalibutan, mga bulawan, di ba niya sa kalibutan? Oh, kadagatan, o dato ang dagat, o sa may naas, dagat, ng isda, dagat na nga dato, pinagis, pinabuhis, panagat. Dato ang dagat, kung naiitaw mga yabang dagat. Amen? Mga katubigan, praise God, makatabang. Hallelujah, mga uma ni Askalibutan, ugun sa paning ni Askalibutan. Mga pangpang langog o kani mga biyo sa kalibutan. Praise God, i-develop na nila himong tourist spot site ng daghang mga turista nga moadto muta no kay mag-enjoy dito, nadatok tong tagiya. No. Ya ang pagkadatong sa kalibutan pero kining tanan ng mga butang sa kalibutan ugun sa panang ubang nga wala na mo hisgote nga ni Askalibutan. Hallelujah. Praise God. Kanang tanan ng mga butang sa kalibutan, iangko na ni Satanas. Amen? Kung sa iyang himo, sa iyang si Jesus, nagpuasag, walang takalong, walang takalabihi, walang taon, walang inong tubig, nag-agaw ng kinabuhi kamatayon. Praise God. Itintal siya ni Satanas. Diba? Unya kanang istoryahan mga isong giangko ni Satanas na iyaha ang kalibutan. Ningon siya nga, upuhapa ka mo simba sa akong katubangan, ang katahong sa kalibutan, ang pagkadato sa kalibutan, nga imong kutong sa iyong makita, kinintanan, akong ihatag ka nimo. Kasi niya tagaan ang Ginoo. Sa kumidya pa sa banwa siya mag-large.
Ngadili siya na gama, iyang diangko ng butang ngadili iya ha. Example, na kay property, na kay farm, na kay mga butang. Na kay nakumikusyo, o niya, kanang imong kaaway, magkalipagtong ha, kay imong angkol. Sino matiun? Ha? Tingtat imong dalungga? Mag-aso-aso ng imong kinomo? No? Imong ilog, dalungga, mag-aso-aso. Kasuko o kalagot. Tungod kay ang imuha, na tinuod nga imuha, kiangkon sa tao nga dili mo itinuod na nag-iya. So, maunay na itabo. Praise God. Pero ang Ginoo mga Igsoon, every time na muhimog, lakang si Satanas aron tintalon siya mga Igsoon, iyahaning gi alakontrahan. Wala mong alakontra? Iyang i-fight. Praise God. Wala siya magsiging dipinsa, dipinsa kundili. Naghimo siya offensive ng mga lakang. Amen? Praise God. I-amplified. Praise God. So, mga mga Igsoon, na every time na muhimog lakang mga Igsoon si Satanas, natong ang Jesus, praise God, iyang alokontrahan, iyang, kung sabi iyang gamiton, na pamaagi na makahimo siya tigi sa yawa, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Praise God. Imagine si Jesus ha, bata pa lang na siya, 12 years old, naanas templo, nanunlo sa pulong sa Ginoo, doon si Payitan. Walang wilbers si Jesus. Anong wilbers siya? Tungkol kay kanunay siyang nagbasa o Bible. Ang Bible sa una sa Old Testament, itawag na, praise God, scroll. No? Scroll. Praise God. Basahon na linukot. Linukot pa sa una, dili pa rin yung i-compile na ang libro ron na Bible. Sa una, linukot. Gitawag siya o scroll. Praise God. So, mauna ang Igsoon na iyahang alakontrahan. Every time na muhimog, mula pa yung suntok ang yawa, aron mahulog ang Ginoo, iyang dipinsahan or iyahang alakontrahan pinaagi sa versikulo. Praise God. Wala siya nagpakahilog, naa siya dibuhan. Kung so katong iyang gibuhat mga Igsoon, o sa itong kaihimplo na angay na itong sundon, aron ang yawa, dili mo daog sa itong kinabuhi. Amen? Yes, God. Pag abot sa panahon na nakas temptation, nakas marisod ka panahon, alam mong trahe, pinalis pulong sa Ginoo nga every Sunday, every time na nagbasa ka sa Biblia, na kayo napupo, na kayo nasaktan, gamitan na aron sa pagpakintigi sa yawa, na dili ka mapukan, dili ka matumba, dili ka mapildi sa yawa. Amen? Praise God, na naakay, mihimo. Praise God. So, mauna mga Igsoon, hallelujah, na kita mga Igsoon, kita ang katumanan sa gitawag ng Little Frog na nasulat diri sa balang kasulatan mo ng never na atong ikaulaw na atong hidyo, pagkahidyo tayo mga Igsoon kay ang katawan sa Ginoo na biblical ang ilahang atisyon sa doctrine na gisunod, gamay ragyon ang nakakita sa matuod na mawang sikit nga dalan kung kini paingon sa kinabuhi na walay katapusan. So sa Philippians chapter 3 verse 20 mga Igsoon, nag-ingon diri, for our citizenship is in heaven. Kahit kita mga lumulupyo sa langit, meaning tagalan kita, kita mga believers, mga katawan sa Ginoo, mga Christians, praise God, nag-ipanagtawag ikan sa kalimutan na sa una yatas kamitngit, karon na natas kahayag, sa una ulipon tangi sa panas, karon na anakati ni Kristo Jesus. Hallelujah, na sa una mga Igsoon natas yanang sa pagkasala, praise God, apat karon natas grasya sa kaluwasan, praise God. Munang kaingon rin mga Igsoon, ingon si Apostol Pablo nga, kita mga tagalangit, mga lumulupyo sa langit, praise God, from whence also we look for the Savior, the Lord Jesus Christ. Kaya nga itong pagkalungsuranon, pagkalumulupyo dito sa langit, na kita nagpaabot sa himayaon o niya, na pagpalayan sa ato ang manuluwas, na mao ang ato ang Ginoong Jesucristo. Amen? So, nindot kaayo na pagkatawag ng mga citizen, praise God, dito sa langit. Meaning, tagalangit at dilita, actually, tagalinhi sa kalibutan. Munay ginyo sa Hebrews 11:13, 1 Peter 2:11, nag-iyo na yung mga Igsoon, hallelujah, nga, praise God,
kita mga igsoon, we are all strangers of this world. Amen? Nakita tayo mga igsoon, hallelujah, mga isang hero lamang, mga lumalabay. Niining kalibutan ng nation, di nyo tatagalin niyo sa kalibutan. We are all strangers of this world. We will pass away. Praise God. Hallelujah. Heaven and earth na nag-exist yung panahon ng nation will pass away. But the words of God will stand forever. Amen. Ang pulong sa Ginoo, buhi o tinun o mulugtad hangtod sa kantuman. Kaya ang pulong sa Ginoo cannot be broken. The word of God cannot be broken. The word of God is true. Dili makakon ang Ginoo mga igsoon, ang iyang pulong na naas ba ng kasulatan, lunlon o lunsay ng mga tinuod o tinuod na makahatag o kaluwasan sa atong mga kalag. Praise God, panahon na kunya ang kita mga tubang diya sa manan sa Ginoo. Amen? John 15:16, ang iyong dalawang igsoon, you did not choose me, but I choose you. I appointed you so that you might go and bear fruit. Amen? Fruit that will last. And so, whatever you ask in my name, the Father will give you. Amen? Kung sa ikon na rin yung Iksoon, dili ka mo'y unang nagtili ka na ko. Amen? Dili ka mo'y nagtili ka na ko. Pag una kong dili, ako mo'y nagpili kaninyo. Amen? Praise God. Dili day kita mo'y unang nipili sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y unang nipili ka na ito. Kaya siya'y nihimong first mo, aron maluwas na pinaagi siya ang rasya. Amen? Kaya wala siya'y lihok. Ngayon pakita niya ang kalagaya siya kung mag-rasya ang kaluhoy. Nga pinaagi siyang anak na si Jesucristo ngayon ipadala sa Cross Calvario. Aron maulaan ta, mahugasan ng atong masala, maulaan at mahugasan ng atong masala, pinagi siyang dugo. Kung wala na niya buhatan nga mo, praise God, lubot kong hanap ang ato ang kaluwasan. Amen? Apantungod kay siya ni unang nihimo o prismo, pinagi siyang grasya, bugmag kaluoy, pinagi sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, nagpasabot na nga siya mo'y unang nipili ka na to. Amen? Huwag itawag ng grasya. Praise God. Kay, huwag kita'y pasagdahan, hallelujah, ang tao may pasagdahan, ang tao usahay-gahay kasing-kasing, dili mo lingi sa Ginoo, magpadayo na din ang isang buhat o mga buhat na dili maayo at abang ang Ginoo niya. Alaot ang iyang kalag, walay kaluwasan ang mahitabo sa iyang ginabuhi. Unang by God's grace, grabe ka, dako ang gugma, kadagaya sa gugma sa Ginoo, nihimo siya first mo, unang alakang ang oblihok, aron kita makabatong kaluwasan na malikon sa ilang atong relasyon niya sa Ginoo, pinaagi sa dugo ni Kristo na iyang giula dito sa Cross Calvario more than 2,000 years ago. Amen? Yes, God. Niya, ang sa ingon ka rin, and appointed you so that you might go. Na yun ang Ginoo, kipili ko ikaw. Nga nung kipili ko ikaw, aron ka mula kao. Wala mo yung aron ka masiglingkod, aron ka masighigda, or na wala ka kay pagkabuhaton, kundi li, nag-iyon ang Ginoong ipili ko ikaw, aron ka mula kao. And bear fruit, o mamunga ka, diya sa Ginoo. Fruit that will last. Mga bunga, bunga, nga dili madunot, nga mulungtad hangtong sa kantoran, bisan pa dito sa eternity. Nga mulungtad hangtong sa kantoran. And so, whatever you ask in my name, the Father will give you. Ang sali ay, busa, bisag unsay inyong pangayoon sa ato ang langit ng amahan, iyahan ang ihatag. Amen? Praise God. Iyahan ang ihatag. Ang gusto sa Ginoo, kay gipili ta niya, pinagi siyang gugma, siya'y unang nagpili na to, o gitudlo ta niya, aron kita managpanlakaw. Ipasamon o panlakaw, meaning atong ishare ang pulong sa Ginoo sa uban, aron ang uban. Praise God. Hallelujah. Makadangat sa paghinulsol o ilang dawaton ang Ginoo na may mong Ginoo, maluluwas sila mga kilabuhi, magpabautismo sila o ilang agar-agaran ang Ginoo sa tibok ng hunauna, kasing-kasing lawas o kalag, buhaton ang kabubuton sa Diyos, hangtod na sa iyahang pagbalik. Munang naatay
has got responsibility and duty na atong i-share ang pulong sa Ginoo. Every time na makadumog kasuwali sa mga pastors, sa church, sa radio, sa TV, o every time na mabasa ng Bible, naugot tayo mapupo, natay na hibalan. Amen? Praise God. Kunya ka lang atong hibalan, ayaw taguwi. Kay imo ng taguan, accountable ka sa Ginoo, panilmon ka sa Ginoo, munang isugilo na aron ang uban makadangan diya sa kaluwasan. Amen? Praise God. So muna ang isun, managpamumata. Praise God, nga nga ito mga kinabuhi, makabaton o mga kausaban, katong ginawag na influence of the Spirit. Dili kay katulama mga isong kundi ni managpamunga usap kita mga kalag, nadaghat ang mga kalag na madala niya sa tilan sa Ginoo, kay maba na lamang ang panahon. Ningon si Apostle Pablo, redeeming the time because the days are evil. At untumsan ang panahon, isugilo na ito ang pulong sa Ginoo, kay maba na lamang ang panahon. Niya na tas closing days, nahapit na utingyong ang pagsalado sa angka ni Noah. Amen? Praise God. Sumuon ang mga isoon. Hallelujah. Praise God. Sa John 14:14, mga isoon says, kanyang dali, if he shall ask anything in my name, I will do it. Kung nag-ingon si Jesus mga isoon, bisag unsay inyong pangayoon, sa ako ngalan, ako nang buhaton, ako nang ihatag, kalimo. Praise God. Kunya, ato pumuhaton mga isoon, katong gisulti, sa isundang na verse na nag-ingon na ako ang nagpili kanimo o nagtunlo kanimo, praise God, o nagsuko kanimo na ikaw mula ka o managpamunga, praise God, o mga bunga nga muluktad hangtod sa kanturan, praise God, na mulas bisag pa hangtod na sa eternity na isuon, meaning na mga langita kunya nag-ingon na isuon and so what, whatsoever you ask in my name, praise God, the Father will give you. Amen? Praise God. So, kung mabuhat lang ko na ito, mga isong formula na how to receive the blessings, grace, richly, abundantly. Praise God. Hallelujah. Kung gusto kang madawat na ito, mga isong, kung matuman na ito ng kining right formula na buhat ko na ito ang kabubot ng Ginoo. Praise God. Atong isugilon ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Na kay responsibility and duty na imong isyo ang pulong sa Ginoo. Mutuo siya sa dili. Ang importante nga nakasugilon ka sa pulong sa Ginoo. Kaya nag-ingon ang balang kasulatan sa Ezekiel na ang tao nga wala niyong masugilon sa pulong sa Ginoo niya, namatay na pagkaugma, ang dumuan na panilmon sa inyong kamot. Praise God. Accountable ka. Manubag ka sa Ginoo. Munang sugilne, sultihin siya sa pulong sa Ginoo sa kaluwasan. Praise God. Leave it or take it. Mudawat siya sa dili, mga isyon. Ang importante nga na sugilna din mo siya. Wa na kay tulubagon pa. Amen? Praise God. Hallelujah. Praise God. Inyakon sa pag-ingon sa mga kasulatan, kung ikaw makadalang mga kalag, hallelujah, o doon ay usap ka, makasasala ngayon mong madala, balik sa pilan sa Ginoo, thousands of angels sa langit na naghugyaw sa kalibay, na nagambahan, doon ay dako nga, dahunog sa mga pagkaig diya sa Ginoo, tungon sa usap ka, kalang na makasasala, na nibalik diya sa pilan sa Ginoo, nga naman, tungon kay imo siyang isuginlan sa pulong sa Ginoo. Amen? Muna'y ipasagot of good and bear fruit. Fruit will last. Bunga nga dili madunot nga mulungtad hangtod sa hangturan. Praise God. Sa ikalawang Korinto 9:8, praise God. Nag-ingon doon mga isoon sa 2 Corinthians chapter 9 verse 8, and God is able to bless you. Ang Ginoo doon ay katakos diyas pagpanalangin kanimo abundantly sa managayaon gayon. Praise God. So that in all things at all times having all that you need. Praise God. Na gusto sa Ginoo nga na siya katapos. Aron ikaw panalanginan niya sa malagayaon gayon. Gusto sa Ginoo nga panalanginan ka niya, not in a small amount or a few or a little things nga ihatag sa Ginoo nimo, kundi abundant, lavishly, richly, malagayaon nga mga grasya panalangin nga ihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Aron ikaw makabaton sa mga butang nga imong ipangandoy o itanuha sa imong kinabuhi. Praise God. So, dili, daong tayo na makabatong tayo mga butang
sa kalibutan. Praise God. Tungod kay hallelujah, keep blessed sa Ginoo ato mga kinabuhi. Hallelujah. Praise God. Ug sa tanang panahon, praise God, tungod sa kisangkapan ka sa Ginoo sa managayahon ng mga butang, na magamit ka na nimo diya sa pagpamuhat sa Ginoo. Amen? Meaning, atong priority ang Ginoo, ang mga butang sa kalibutan, secondary na God first. Amen? Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So that is the secret how to open, praise God, hallelujah, sa panalangin sa Ginoo. Praise God. Muni ang Yahweh's panalangin sa Ginoo. Maunahon na ito ang Ginoo. The else or the rest, everything will follow. Amen? Kung ang mga butang na atong itikuha, muabot na sa ito ang mga kinabuhi. Praise God. So mauna mga Ikson, praise God, nga matod pa sa atong topic, ang working for God. Amen? Working for God nga mamuhatan niya sa Ginoo, dahil pwede po natin tagon o work for God. Pasabot ang work for God, kaman niya siya. No? Nahimong kaman or sugo na pamuhat niya sa Ginoo. Dahil po ng working for God na ikaw namuhat, meaning namuhat, di mo nang gihimo. Praise God. Hallelujah. Kung yung work for God, gikan ron, kaman, karon, buhata, na mamuhat ka diya sa Ginoo. Praise God. Nga naman, because we are all God's ambassadors. Amen? All Christians and believers, we are all God's ambassadors. Praise God. Hallelujah. Mga gipili na sa Ginoo o gipadala sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Tagalangita. Praise God. Natay mission sa kalibutan. Kabantay mo mga isaw na ini mga ambassador sa mga naso. Mga representative na sila, mga pinadala na sila, silang presidente, silang naso, ipadala sa laing naso. Kay mga ambassador sila. Unya, ang tanan nila mga expenses dito mga isaw. Kung ang tanan nilang gibuhat dito, related sa maong sopo or kining sa ilang pag-adto dito sa gawas. Amen? Praise God. Ang tanan nila mga expenses, ang tanan nila mga galastuhan, cover sa ilang nasod, cover sa ilang presidente. Amen? Meaning sagot. Sagot sa ilang nasod, sa ilang presidente, sa ilang king, sa ilang prime ministers. Praise God. Hallelujah. Nga sila maong mga representative sa kaugalingon nila nga nasod, munang gitawag sila mga ambassadors nga gipadala sa lain nga mga nasod. Nahimo sila mga foreigners, nahimo sila mga strangers dito dapita. So kita po, same as the believers and Christians, the children of God, hallelujah, nga kita mga Ikson, hallelujah. Katong akong gibasa nga verse kagania, 1 Peter 2:11, Hebrews 11:13, nga kita mga foreigners din sa kalibutan, mga strangers ta, mga langyaw ta, din sa kalibutan. Nga naman, tungkol kaya tinood ang tupuloyanan ang matahog na langit. Amen? Praise God. Mga lumulupyo ta sa langit, munang mga estranghero ta, mga ambassadors ta, nagipadala ta din sa kalibutan, tungkol kaya na yung mission na ipabuhat ang Ginoo sa ito mga kinabuhi. Sa dili pa siya mabalik. Amen? Kadaghanan sa mga tao ron mga Ikson, labi na sa mga tao na wala pas Ginoo, talagsa na kaayo o wala ba kanila ang nagunahuna na naay Ginoo. Kadaghanan sa mga tao ron, tingali mo na una ng Ginoo panalagsa o tingali magunahuna raong kaluwasan o makahuna-una. Pero hindi makahuna-una, praise God, wala rapot. Kay kadaghanan sa mga tao sa kalibutan na Ikson, labi na itong wala pas Ginoo, ang naasin ang huna-una kasing-kasing,
mao ang mga butang sa kalibutan, ang mga trabaho sa kalibutan, ang mga pangandoy silang kinabuhi, ang paghalog sa kalibutan, mga bisyo kailayan, mga kalipay, hudyaka, ngayas kalibutan. Hallelujah. Munay Muslim nga nakanunay sa ngunaw ng kasing-kasing. Unlike nato nga nasa Ginoo nga ang atong ngunaw ng kasing-kasing, praise God, nakafocus sa mga butang na iya sa Ginoo. Amen? Nakafocus sa mga butang na langit nun. Praise God. Munang naatay misyon sa kalibutan. Hallelujah. Bisag dili ka, pastor. Bisag mag-uumar ka. Pwede ka makasugilong sa pulong sa Ginoo. Ambassador ka sa Ginoo. Bisag fisherman ka. Pwede ka makasugilong sa pulong sa Ginoo. Bisag inunana ang imuang kahintang sa iwang panginabuhi. Bisag janitor ka. Dentist ka. Doktor ka. Engineer ka. Ugun sa imong trabaho. Posisyon sa kalibutan. Praise God. Kung sa imong occupation, pwede ka maka, at the same time, maka sugilong sa pulong sa Ginoo, aron ang uban, makadangat sa kaluwasan. Isang dili ka, pastor. Hallelujah. Doon kay dunay purpose nga nung matawo tayo ining kalibutan na, na ay mission na ipabuhat ang Ginoo nato. Hallelujah. Samtang niya patas kalibutan na naghulat tas pagbalik sa Ginoo. Nanong ang uban, kadaghanan sa mga tao wala makabaluan na natay mission na ay purpose nga nung natawag at nahimugso nininaw sa kalibutan. Tungkol kay know-how sila, praise God, tungkol kay wala sila magbasa sa pulong sa Ginoo. Amen? Muna nga ang taga-kalibutan, mostly, praise God, ang mga taga-kalibutan na iksun, walay kalibutan sa kaluwasan. Walay kalibutan sa pulong sa Ginoo. Ano man taga-kalibutan? Kita sa una, gikan po sa kalibutan, taga-kalibutan ta, apan praise God, gibalik tas Ginoo, gikan sa kalibutan. O gidalang iya sa panimalay sa Ginoo, na nahimo ang mga believers Christian, o nakasabutan kung sa plano sa Ginoo sa ato mga kinabuhi, sa kaluwasan, nagihatag sa Ginoo sa ato mga kinabuhi, o kung sa mission, hallelujah, na ipabuhat sa Ginoo sa ato mga kinabuhi, na doon na tayo responsibility and duty na atong i-extend ang kaluwasan na atong naangkon sa uban. Aron ang uban, hallelujah, ilang iliso ang ilang nanahong niya sa Ginoo, ilang hinulsulan ang ilang mga sala, dawaton nila ang Ginoo, mamahimong Ginoo, maluluwas sila mga kinabuhi, magpabautismo sila, kung ilang alagaran ang Ginoo sa tibok lang huno na kasing-kasing lawas ang kalakad, buhaton ang kapabuton sa Diyos, hangtod na sa pagbalik sa ato ang Ginoo Jesus Cristo. Amen? You, praise God, you were born for the purpose and for the mission. Amen? Praise God. Hallelujah. Praise God. Isang mingot ta sa uban. Jesus love you. Brad says, Jesus loves you. Nakayo sa kabers, inunang isuginod sa manakag. Nag-share anas pulong sa Ginoo. Ayaw kahablog, ayaw kaulog. Kaya nang imong masahon, mga isuon, inikatapusan ng mga adlaw. Sa New Testament, ilabi na sa the book of Revelation, mga isuon sa diyang, palapit na ang pagbabalik ng Panginoon, hapit na siya mabalik, nagkaduol na mga isuon. Mas damor na kining mga kinuod ng Christian, mas damor na makaisog. Dili pati yung kahanong o katalaw, usugilon yun, pulong sa Ginoo, bahalang mamatay. Muna yung iunin mo sa Pablo, for the to live is Christ, but to die is gain. Muna natin makita diya mga isin, preaching, nas tiyanggi, nas dalan, nas sakyanan, nas aeroplano, nas barko, nagsugilon sa pulong sa Ginoo. Nga naman, pagbuot nas balang Espiritu Santo, na tagahatag kaiso, diya sa pagbarok o pagsugilon sa pulong sa Ginoo, kay niya nagyuntas katapusan ng mga adlaw. Amen? Imagine, si Noah, 120 katuig, kasi igwali. 120 katuig, imagine ha, 120 katuig. Kung saka taas sa maong panahon o katuigan niyang binali, pero pagkahila, pagkasipong, pilalay na luwas. Hello? Pilalay na luwas? Yes. Hallelujah. Luya mapatiri. Yes. Walo? Imagine ha, kadaghang mga tao sa tibok kalibutan, pero walo rin na luwas. Only ang pamilya ni Noah, sila rin na luwas. Praise God. Sa sinugdanan, daghang bidawat dito, ni cooperate. Praise God. Apan, in the long run,
hinay-hinay nga nangawala sa Ginoo, namiya sa Ginoo, nibalik og halo sa kalibutan. Praise God. Until saksay mga Ikson nga nasirado na ang arkan sa kaluwasan, gipang-abrihan ang mga buho sa mga bangang na agyanan sa mga tubig. Paspas ka ni tubo ang tubig, di abot ang kusog kaayo nga dilupyo, ang kusog kahangin, ningit-ngit, ningiog ang palibot, walang eklipsi. Kasi yan kitay na ang mga tao nagsingkit ni Noe, nga Noe, ablihi ang angka, pasakyan mi kay mga matay mi. Pero kung sa gitubang ni Noe, pasaylo ako pa rin dito, pasaylo ako, igagaw ko, pasaylo ako, amigo ko, kay sirado na ang arka, kay ang anghel sa Ginoo, mao'y nagtangka sa pagsira sa maong arka, mga Ikson. Munang before it's too late, mga Ikson, padayon na sa magpangalakad. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Munang naay mga Bible characters, mga Ikson, nabisan tuod o dili isa perfecto sa ilang pagkatao, pero nagpalayon sila sa pagpangalakad sa Ginoo. Kinsa man ni, sama ni Pedro. Si Pedro, mga Ikson, apostolis ni Kristo. Praise God, dili siya perfecto nga pagka-alakad sa Ginoo, pero nagpalayon siya sa Ginoo. Kung sabi niya na sipyat niya sa Ginoo, kasi nasala niya sa Ginoo. Nakauban niya ang Ginoo sa tibok niya kinabuhi o na saksihan niya ang mga milagro ng ibuhan sa Ginoo. Kauban niya ang Ginoo. Kung sabi na sa iyo ni Pedro, mga Ikson, na iyang gilimod ang Ginoo sa tuloka higayon kunya ituktulao ang manok. Nataliwala sa mga paglutos na pumatsyon ang mga Kristiyan atong panahon na ipangutan na siya na kauban mo na sa kanang si Kristo na ginapot, kauban mo na. Pero kay mahadlok siya, apilog siya Kristo, patsyon siya, iyang gininay. 3 times iyang gininay na wala akong makailana, dili na mo na kauban. Itong ituktulao ang manok. Dayong iyang ipasulan, naghilak siya, ayon siya pasaylo, naghinulsan siya. Praise God. Hallelujah. Munang nagpanayon siya sa Ginoo, nabisag isipyat siya, nibangon siya, kung nipanayon siya sa pagpangalagad sa Ginoo, tungkol kayo nakasaksi siya kung kinsa o unsa ang Ginoo sa iyang kinabuhi, sa iyang siya nakikuban sa Ginoo sa wala pa kinigilansan dito sa cross. Amen? Praise God. Si Matthew, dili mo ni perfectus, Matthew. Usap mo ni kakurakot na tax collector, pero nang pagamit sa Ginoo. Amen? Si David, dili mo siya perfecto na alagad sa Ginoo. Usap siya kahari na alagad sa Ginoo. Praise God, a man of God, pero kitawag siya adulterer, kay nakasala siya, na nakahilamot siya sa babae na dili niya asawa. Praise God. Hallelujah. Si Paul, kitawag mo siya killer. Ang mga Kristiyan yung ipagbalhog sa bilangguan o ipamatay. Praise God. Apan, nangalagad siya sa Ginoo. Si Samson, usa ka womanizer, kanang naibog siya atong usa ka babae na prostitute, nakasala siya, pero naghinulsol siya sa diyan siya himalatso na unya, sa wala pa siya nakasala, nakita sa Ginoo na siya, nangalagad diyan sa Ginoo. Amen. Kanang tao, bisang nakasala pa tatawag kay mga alagad sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo, mga believers na Christians sa na sa tanang na panahon nagtinarong na sa pagpangalagad, pero tunay panahon nga nisipkat o nasayok na padayon. Praise God, padayon kay Dios pag hinulsol, you will be forgiven. Amen? Pasayloon ka sa Ginoo. Sama ining naitabo ining mga Bible character na akong gisutan. Si Rahab, kini si Rahab usa ka babae nga prostitute. Apatungon siya pagtabang sa mga alagad sa Ginoo, ngayon gitaguan ang mga espiya nga alagad sa Ginoo, nga wala nangamatay ang alagad sa Ginoo, nga mao ang mga espiya. Praise God. Nalipay ang Ginoo, unya siya nakadangag sa mao kaluwasan. Amen? Praise God. Si Moses usa ka hesitant, usa hesitant, kanang tigduha-duha tao, maduha-duhaon. Praise God. Unya slow of faith, nga naan na siya depicto sa kanang ang issue ano niya, kanang naan siya problem sa yung about speaking ability nga dili siya maayong musulti, dili siya fluent musulti, uhan ay musulti, pero nagpagamit sa Ginoo. Amen? Praise God. Kinis Moses. Kunya, kinis Moses, mga Ikson, one time to, naan siya inapatay ng
nga Egyptian tungod kay naluoy siya nga iyang kalugo nga alagad sa Ginoo, gipatay sa leader sa Ehipto mo nang ni laban siya o niyang iyang gipatay ang Egyptian kanag Ehiptohanon nga ilang kontra. Siya po nakapamakaksya, no? Nakapamakaksya na atong tayo na mga isuod, gulang na ang ilahang praise God, gulang na ang ilang amahan na si Isaac, time na naibilin ang maong panalangin, ang blessing, praise God. Kung niya atong tayo mahalap ng ilang amahan, niya kayo doon ni sila kamagsuod, di ba? Doon ni sila kamagsuod, kini si Jacob o si isa't usa, Isaw. Si Isaw mo'y balibuon, kunya si Jacob mo'y kanang walang palit o bayi na walang balibo. Praise God. Kunya, panahon na nga ibilin ang maong blessing. Praise God. Apat, katong manunod-unta sa mong blessing kasi wala mga wala magtagad sa mong blessing kasi nagsuloy-suloy, wala magtagad. Pero kini si Jacob mga isuon, mao'y nagpabilin sa ang amahan, nagatiman sa ang amahan, kay halap na. Praise God. Munang, sa dili pa mubiya, sa dili pa mamatay ang iyong amahan na si Isaac. Praise God. Hallelujah. Kinalan nga iyak ihatag, ibilin ang maong blessing. Praise God. Sa kamagulangan. Pero atong panahon na wala di ang kamagulangan, kasuri-suri si Isaw. Mao nga, ang himo ni Jacob mga isuon, praise God, iyang namakaksiya. Ang sabi niyang dibuhat, nagpatay si karnero, yung katong panit sa karnero nga bagang balibo, iyang puto sa iyang lawas. Aron paghikap siya kamahan, puto itong iyang kamahan nga si Isaw ni. Pero ang tinood din si Isaw, si Jacob, praise God. Noon sa mana, nagpakaksiya, wala siyang usulting tinood ng kinsa siya. Pero tungkol kay wala magtagad ang kamagulangan nga si Isaw, praise God, tinto gihatag sa manghod nga si Jacob. Praise God. Praise God. Munang nakita sa Ginoo nga, bisan todo, nakahimo siya pagpamakak, pero tungkol kay interesado siya sa mga panalangin nga gikan sa Ginoo nga ipilin sa amahan nga si Isaac, wala siya pakasagaan. Amen? Kay siya may interesado. Amen? Praise God. Nakita sa Ginoo nga katong kamagulangan na mao tayo binlan sa panuluntod na mao ang panalangin. Praise God. Ang diho, hallelujah, apan mo ang magtagad. Kasi kira mag laag-laag. Kunya na iusa mga isoon na interesado na nag-unong sa iyong amahan na mabinlan sa mao panalangin sa pagkamagulangan kaya kita birthright. Hallelujah. Munang siya ko mao'y nakadawat sa maong panalangin. Hallelujah. Praise God. Munang bisang tuon kung nakapamakak siya pero wala siya pakasanta sa ginutungod kay ang iyahang intention o motibo maayo man nga siya makadawat o panalangin gikan sa Ginoo. Amen? At ang palagpakan na tupuin na Diyos. Hallelujah. Praise God. Si Mary, no? I think ini siya nga Mary Magdalene. Praise God. Na dako kayo siya sala at mga sa Ginoo. Praise God. Tungkol kayo nasuluban siya daghan ng mga demonyo siyang lawas o mahimo siya nga babae nga o sa kababae nga prostitute. Apan sa katapusan, praise God, iyang hinulsulan. Huwag nahimo siya nga follower. No? Nahimo siya follower sa ato ang Ginoong Jesus Cristo. Praise God. So, sa last verse o sa kumukros mong iksoon, sa Lucas, Jesus, ng Imundri, Therefore said he unto them, nag-ingon ang Ginoo, busa ang Ginoo, nag-ingon kanila. Praise God. The harvest truly is great. Praise God. Pagkalako na sa mga anihon, but the laborers are few. Apan ang mga mangangani, gamay ra kaayo. Pray therefore the Lord of the harvest that He would send for laborers into the harvest. Kung sa ningingon, pag-angko ka mo na ang Ginoo, praise God, hallelujah, magpadala ang mga mangangani sa mga alanihon tungod kay daghan ng mga alanihon.
Amen? Praise God. Daka na mga alam niyo. Praise God. Kanang ginoon sa walang kasulatan ng Exod, hallelujah nga ang ginoon magsubog mga anghel. Praise God. East to east, north to south, hallelujah. Magpadala siya mga anghel aron ilang tapukon tigungon ang mga katawhan sa ginoon. Praise God. Hallelujah. Dili ni literal nga anghel na naay mga nanlupa di ang mga bakal nga tapukon ang mga tao sa ginoo, usahon ang mga tao sa ginoo. Praise God. Dili ni literal nga igsoon nagpasabot ning mga pastors, prophet, evangelist, teachers. Hallelujah. Praise God. Nagpasabot din sa fivefold ministry nga nagliyok niya sa fivefold ministries. Hallelujah. Ang ubanghin mo mga pastors, ang ubanghin mo mga ebanghelista, mga propeta, mga apostoles. Praise God, mga teachers. Hallelujah. Mauni sila ang ipagsugo diya sa lawas ni Kristo nga mamuhat sa ministeryo. Aron himuong andam ang mga tao sa tibok kalibutan na makadangat niya sa kaluwasan o mahimong will prepared sa pagbalik sa ato ang Ginoong Hesus Kristo. Kaya pulong sa Ginoo sa Biblia nga igsuon. Praise God. Daghan ning pamaagi kung sa gamito nato nga pamaagi diya sa pagsabot ni ini. Amen. Praise God. Kinahanglan og spiritual understanding. Or pwede ang uban pa diya ka kinahanglan og literal na pagsabot, symbolical, figurative nga pagsabot. Praise God. Hallelujah. Spiritual na pagsabot. Hallelujah. Munang kanang mga angel na giingon diya sa malang kasulatan, upat ka mga anghel na suguon sa ginoong hindi na literal na anghel na tapukon ang mga tao, nagpasabot na sa mga tao sa ginoong nagigamit diya sa pamamuhat sa lawas ni Kristo. Nagitawag ng fivefold ministry, mga propeta, mga pastors, evangelista, teachers, apostles. Mauna sila ang nagliyok diya sa lawas ni Kristo aron ang mga katawan sa ginoong mapreparado. Hallelujah. Ma-well-prepared sa pagbalik sa Ginoo, sa pagbalik sa Ginoo mga igsoon, wala yung mga impyerno kundi itantanan makauban o niya dito sa langit nun na puriyanan. Amen? Salamat kayo mga igsoon. I hope na tunasabtan ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Nga ang atong topic, hallelujah, working for God or work for God. God bless everyone. To God be all the glory. Hallelujah.